Ito nga, set out sa mga nanungkab des tagbilaran. Naludza ko na gana ni John Mark. Butang bata ng bataa. Mapazuni na pagtripan ng isang boarding house nga lungkabon. A few moments later. Rinidahang po. Hi, Madam Florami. Wow. Mga follower din ng Florami dyan, invite me. Guys, mga tao din guys. Hey guys, salamat dahil kang Ma'am Lini Dahang, si Jang asawa, ay Jang Bana. Salamat ka. Maadong hapon natang tanan. Ja, alam sa sinlas. Karon day hapon na maglakaw day ekonomi. Atumis kan lusong, atumis nay dagag lusong. Uban mi tamay ati Lili guys. Ya, tos ati Lili gauna na. Ekonomi sa kang lusong. Kay nay nag-invite na mo dato kasi nga nag-invite eh. Kuan Lini Dahang. Uy, Lini Dahang. Junior Dahang. Unsa te? Lini Dahang and Benjamin Junior Dahang. See you. Ano to? Clip lang kasi. Okay lang pa niya sa para may wag na isang sarap na. Ay, very guwapo. Virgin pa. Wait. Buko dito sa bukid ba? Mo na guys, ang ipangutan ng anong kang gusto. Sa una dahil buko sa bukid. Bugan ka mga ilang lusong. Mo di ay. Oh, niya. Kung ako na nang napita ang lusong. O nang dinanlan o barangay kan lusong. Mo di sakto ang gingan nga daghang lusong. Dahag lusong. May kan lusong daghan at humay diha. May daghan og lubgon. Mo na guys, mo na barangay kan lusong. Ay daghang lusong daghang Na dahon sa. ako'y nalantay, tapat. Murag sityong. Kaya ihugang gihapon ang lantay niya gihapon ni abot. Lantay sa lantay. Kanang katri ba? Di sa ang kang lantay. Dito gihapon sa bukid nga buho. So, Labi ako ni- ay sugilanan din ni guys. Ngan sa barangay. Ikan sa buhok. Sa lasang magkuhan. Ay nahok nga lusong? Oo. O na ipan. Sugilanan sa kanlusong. Papakunay kang alho. Pagkatuloy kang alho. Kanlusong ra. Sunod na tingali na. Di dapat kang alho kay kanang alho kay dali na batot kay sangar mo nas kuan. Kasi sa kasabot din tayo niglusong ning usa. Sa lusong dai. Oo. Sa alho dai. Oo. Kasi kalibutan ning taon ning Daca City. Magdako na sa bukid. Kay bago sa lusong o sa alho. A few moments later. Ayo. Day! Ngayong hapon, Day! Yung mango dahil sa ano yung makain. Ato ta ba? Si Sa tingnan mo mang? Si Lini Dahang. Lini Dang. Dagan pagdang sa Alicia po. Ha? Dahil namin silang bye guys. Sili Ma'am Lini Dahang. So ni Ate Lily. Hi. Lini Dahang po. Right lang anak guys. Dagan ka dukuan guys. Sana all. Grabing medal. Sana ulit anak ka ng mga bata. Mga bride. Tudlo ka ng simod. Simod. Bisag layo. Ano guys, mga tao din guys, sumadyan.
So there's Mister. Hi Ma'am Burato, welcome sa farm. Lah, pinanggaan mi jamo gid. Ala, pinangga Saka mi mi gutong guys. Anak. Hey guys, so sila payag. Ang cute ka guys. Disaster ang payag ato kay. Di dyan ni payag. Balay dyan ni nga cute. Laka sa gimong payag. So there's Mister. Hi guys. Ako'y magkutkot. Ah, wow. Yan na guys. John. Kasama ni Pagkuhan kag mayon. Day. Dili day. Ay di ko wow. Napama. Bumasa na kita daw day. Ayaw mo yakat ako. Ay natagaling ko na lang te. Ayaw na, mayuka na sa yuka. Kantura oh. Sagsara siya mo. Kuan na yun na. Ayaw ra. Hala. Ayan, salamat ay kang kuan. Kuan din may putong. Hindi na day kapil. Sarang ko simbahan na sa babo de, di mo kapali ko no. Unagin siguro na. Pwede ako nang usa. Ano ka daw? Daghan naman. Ah, imong ikuan, i-stack ato. Uy, i-return, ay i-rip. Pwede man day i-rip ni day inja kanang Sarang himog sana. kadi mag-utan bitog law eh. Ano mo kamo day ba? Da, mahurot ba pud itaning daghan naman ni kaayo. Ikaw man di mong tulo. Ha? Nagkaw man di mong tulo. Ani. Sija atong kuan ron. Sija. Lagi ko ni Dja og kanang usingan anong giingnan lagi ko niya pasudlon. Hello, day, sorry day, kana ami gis day. Ang itur sa tong amo ang kuan kanang vloggers kay. Di ba makarason isakto bitang. Magkuan day mo, mag-reunion mo sa hapos. Dili to madula. Doon na mo simbahan ako. Wala ginak. Bunawan ron len. Bibo man na sila manimba no. Kanta-kanta ka sila. Gaguol lagi si Rodilis kay basi mo copyright. Adi, Bisaya mag. Ganingon ko si man nga okay ra kay Bisaya. Sa to pa dili ta mo dili siya mag-get sa video. Wala na ikuan, na ibuang. May buang ko din. Na. Bawal buong. Mayroon sa isang bulig. Sa kabulig day ibuang. May buang. Unya puro buang usaray tarong. Oh. Naapot na po yung nana. Naapot. Napoy usaray tarong puro buang. Nya nagpatungod gid mo anang ano? Wala. Minsan pa yung mahugig lubi guys. Ako kay nakaagi na ko eh. Hilak lagi si Lian. Pag hugang ko og lubi, hilak si Dian. Ano naman? Matay ko. Hilak si Dian. Uy, hindi pero dili sa hawa taon di ha, maigo ka day. Layo ra di ay. Daw. Ay ko ana. kuan man day dili man day patay. Dili patay. Kuan man day Sorry day, wag ko nang gisakan day. Ug mohog na sa padong mas ibabaw. Padong langit. Hindi patay ubuang pud ang mahog. Ano din siya? Mawawa yung signal ko din no. Ah, kay naluglob man ani. Atong Anak, daan kadaghan sa may tungkol nag-permi, kumpi. nagkabit, may wifi ani. Atong kan tong wifi bitaw nga. Ang taas. Ah, mag-router.
Oh, kanang sak bitaw nga pakit wifi. Ah, para sa tuwa Kanang daw. load bang wifi. Oh, kana lagi man loadan mo. Nana bitaw na itong booker nga katigdian nana kang gamit. Nak, balik sa itong camera day. Kay giwil kami ni Lini Dahang. Kung sa iyang minamaong kapikas sa kinabuhi. Asa naman to? Asa na to? Ah, di ara nangipos yung tao, no? Sa disin taon si Mabili Pasensya jud ka. Hala hinamis ba mo? Di, Kami kay di ra ba may hinamis? di pud minamis kay Ha? di pud hinamis ni. Ba si ate? Ako ako'y problema. Kuan kilawi ko no nang. Ah, di ko. Ha? Ako'y problema. Kilawi nang. Ari nang. Dili ko lagi. Kilawi. Kalibang manglahad man. Dili lagi ko. Sure dia eh. Dili ka. Dili ka mo ka kuan. Sa huna-huna, di mo kaon, pero asa na Ano ba dia? hinaw di ay, sure mo eh. Hala, kagwapa sa kuan on? Kuan na bay nang Amerikano. Hala, kinsa mang babae anak. Hey guys, salamat day kang Ma'am Lini Dahang si Jang asawa. Ay, Jang Bana. Salamat ka doon ja guys, palori ko sang Florami. Tabang sa daw kuno dari mang kakitas Florami nimo. Hi, Madam Florami. Mga follower din ng Florami dyan, invite me. Pabagamis na ni Iso ni Ate Lily. Jang manghod para silag naong di ay. Lahi ra. Kasi si ate tiguang na laman, Oh, tiguang senior na. citizen naman ko. Siya di pa man senior. Ja. Subscribe pod ninyo guys ag bulanong dako nga channel. Dili na. Kay Jawat pod. Uy, simba ko ka. Lingi Aja ato po pod niya na, uy. Aja po niya na pod, ma'am. Kay, murag ikaduha ra ba dya tingal. Sige na, sir. Tara guys. Manang kuan na manang. Edad nimo day. Dailin. 40 mag 48. Bata pasag naong no. Dito. May problema. Ba 48 na si Jawa, mura pag 30. Na. Dito bata 60 pa jud. Na. Okay lang. Hi guys, mga anami. Salamat sa sponsor dani kang Ma'am Lini Dahang. Si Jang kuan. Darling nga si Tangan dani Jang darling. Tingnan na sa kamera. Si Sir Junior. Dada pilang daga guys. Yeah. Ay, ngayon, good unta. Susi. Hala, pagkaguwangan na sa saging. Ito nang pajago na. Murag ni Lusun, no? Dad anak. Diyan mo na dahon na. Ha? Basta diyan mo na dahon guwang na. Oo, palabian ra ba ni mo na kaguwang kay Dadali ra may hinog pagka. Hi guys, salamat Ma'am Len sa imong gidalit. Ja, muli na dai mi salamat ka sa gusto Salamat mo kayo. sa ijang lamaw. sayang naman nga lami ka. Ay, Ja, Uy, sa imong darling salamat. Asa man Sabi sa turon? daga di ay. asa man turon? Asa man turon ni tuan adto? tuwa kay naalagay ka kuan na kuan anay aw ka nang Guys, manguli namin. Ja, daghang salamat kadto sa mag-asawa dari nga si Sir Dahang ug si Ma'am Lin. Salamat kadto sa arang ka daghan kadtong nilamaw. Lanja, kuan ko ni kanang follower ni Florami. Sama to guys. Salamat to rin kang Ate Lily. Nakalimtan si Bul anong dako nga channel. Ja guys, don't forget to like, subscribe sa channel ni Ate Lily. Bye-bye! Tanong na dito silang nanaisan. Ang delito. Kaya sa Masanggang say, nitag sa Ate Lily. Salamat eh. Hugasan lang ni nimo. Kay Gasang ang itanong sa imong pwede ra kuan ni mga daon niya tisu ka dali raman ito, no? Oh, sinari. A few moments later. Hi guys. Katanan.
Uli na lagi migikan sa kuan nagkamang pamuteng. Salamat kadto day sa kanang ni pamilya ni Mr. and Mrs. Dahang sa ilang pagkuan na madato pag-entertain sa pagpanghanap buteng. Guys, kanang naradi po kay Sir Nindo na kuan ko na stress na pod bitaw. Na kuan ko sa boarding house ang anak dito sa Tagbilaran kang si John Mark kay ilong ka bagidang kuan, ilong ka bagidang boarding house. Ja, luoy lang pa din taon. Nagtipid-tipid siya sa jang allowance kay para magkalakan siya kuno siya sa jang allowance halos kali din namang palito pagkaon. Kay diyan na murag na kuno say paliton. Ilong ka pa hinon nagisang kuan guys, isang kanang padlak gi lugit. Diyan, gikawat ang isang pakbag atong sadlaran isang laptop o kanang naay sa pati gikwala kwarta lagi katong isang kwarta nga inipon isang mga isang tinipon isang mga salinsanan isang kuan isang allowance diyan sa sayang ngay kung raghan sa power bank isang mga gadget kanang isang mga kuan na ng isang mga gitara basta kay daghag gikawat guys diyan ag laptop mazo kay wagi kuha. Ang sa patuloy na dito agad ang computer no. Ang computer kay di man maarsa kay bugat man ang sayna na. Desktop di man maarsa so wa nakuha. Mo to nga set out sa mga nanungkab sa Tagbilaran. Diyan guys ang plano ko nga di na si sa boarding house unda to sa Tagbilaran na sa kaulian dari sa Valencia. Kanang kada hapon murag kaya raman siguro ni jam biyahe. Diyan sa pasang problemahan kay ang ijang ingkuranan sa ijang motor gi sana gi buslutan o ice pick nga makageo geunahan nganoy nganan diyan. Kanang si John Mark kwa dyan na tingag hilumon na diyan nganong gitripa na ijang kuan sakjan na ijang motor diyan mo to guys kanang lupo ko gamay anong naingon na lagi na di safety ijang boarding house so abangin ninyo guys kay mga tuon karong kuan so adlaw basig matumis Tagbilaran kay mga chicken or kanang hana lamang ipagamit ag ijang gidown sa ijang boarding house pa di na sa pa halos ang pahawaon dadto kay sayang pud ag ijang gidown ug di ni jang makuanan. Sa mo to guys. Naludza ko na ganauna ni John Mark sa kabutang bata ng bataa. Mapazoy ni na pagtripan ng ijang boarding house nga lungkabon ja pati motor git pagtripan. Sus. Another stress na pud. Ja mara to guys. Salamat ka sa inyong tanan guys. Bye bye.